Kidapawan. Dapat namin sa Kidapawan City. Kami sa terminal. Tara pag. Dalaan ko ano. Tara lang terminal guys. Tara. Mumunta na to diri. Maano na. Asa? Manilang terminal diri guys sa Kidapawan. Sulod sa terminal. Kasi lang office, dapit pa. Ngita mi sa PRC office. Mo na sa likod. Pwede mo tama. Asa yan ang problem? Dito. Asa do pa? Ani? Si? Nagbaykoyok na ta. Ay o. Sige lang, atas ka. I-inquire sa dito. There is silang terminal guys. So doon. Garagag. Guys, nagulat ba? Basta sa baa dere eh. Haba kayong mga bus.
Pagi. Tawagin na lang pags. Ilan terminal na. Napagyapon mi sa terminal sa Dapawan guys. Kaya mi og kuan Ternitan. I-try to dra pags. Ay, diri oh, pwede no. Pwede diri. Ragyod mi guys. Nahuman ra jud, ah. Mga to mi karon sa kay human naman mi among toyot guys. Manorita niya sa park sa Kidapawan. We will go there. Sa Hey guys, kami diri ron sa makilala, mamalit big prutas. Tara, oh, dagan kay fruits. Dante. Salamat palit. Salamat. Guys, yung kaon sige ni marang dagkan kayo marang diri oh. Bredo pag. Wow. Malamig marang guys. Kilala pa man ni diri tinaw, kilala ba ni? Pero unsa ni diri nga sitio? Kilos-kusan na ni kami. Wala, dunaan pa. Ha? Nama Islandia. Isa nagmarang dagdagan ka. Dugan yung taod barang no? Kadang pamapunti. Dito doon sa harap, no? Ato ni sa bata?
diri sa kuan guys, unahan. Ay, kuan nga pa ni part sa Makilalan, North Cotabato. Diri nga sa dyan. Tagiya sa Marang. Marang. Tagiya sa Marang. Diri mi nangaon na malit mi og Marang. Arto Carpus. Say sensitive. Wala daw. Nagmukbang og Marang. Marang is life dere. Dapita daghan kayo. Pani siya sakop ni siya sa North Cotabato. Saka sa Atbang. Nang hapit rami dere kay mga on mig Marang. Muli na mi guys, manunod kaon og Marang. Wow!